O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Oops, paningit na sad. Sore. Bunot mo? Kadiyot lang ha. Unsay nabunot ni mo, Noy? Tres karakter. Ang ako ng labay ganina, Noy. Di po gibunot sa kilid sa file, oh. Uy, usa. Ay, patay masangil, ha? Di na pasangil, Noy. Di na pasangil lagi. Di na pasangil, Noy. Ibantayan ta ka, Noy. Tikas na imong gibuhat. Ganihara ko nakabantay ni mo. Doon na pa mo'y sinyasay. Sunod pa mo. Ikaw? Unsa? Ganina nga bunot ni mong tres bambo, gikantos tapad ni mo. Iyang gilawog ni mo. Pasangil lang kaghandos-handos sa file, pero gibutang ang tres bambo nga mo imong bunutonon. Unsa? Buo ka ba yan, agyap? Niya ba? Ayaw na, anak. Pakungong ko na inyong Ay. Amra. Ulim, kabagyan mo ni. Baik ka na mo, kanyo rito, Federico. Unsa man ang itabo, ha? Buali ba yan, ha? Nagdalas ko bot. Nanikas ko naman. Hoy, ikaw. Yes, Nyorito Federico. Oh, ikaw. Oo, ako. Ni Bilar, duwa ko. Pero tikasal man yung duha. Tapad pa. Unsa? Ngano ba nakasulti ka ba? Nakita man ako. Katapusong bunot ko nuhay niya, di ako tas kills file. Akong linabay. Unsa? Kanyo rito, nagtanaw kami. Wami apis dua, pero kita kami. Di ako ang tres karakter nga linabay na. Abti kayo yung kamot. Ang mga bungang mo. Barog. Yan yun ito. Dala mo sa gubot, ha? Pamahawa mo dahil. Nagdala mo sa gubot. Ha? Pamahawa mo. Gusto mo pa mo silot mo? Ha? Gusto mo? Mabahawa mo yun rito. Pamahawa mo. Hawa mo eh. Ano na yun rito? Ito na. Nakabiya na. Sige, padayon na mo. Siya lang nakabunggo na to. Unsa itong buhato na ni Bay? Si Bol. Ang busa na to. Okay. Kana, ang busa na to. Di ba kawawan tali busa. Papaso na to siya. Dinis kalibutan. Kana, paminaw. Muna itong buhaton. Muna itong plano. O saman. Panigan na to siya. Pero, di na itong patyon o diretso. Usaon mo di. Atong ambusan. Tatong na itong buhi. Uguman, atong jirjiron. Una, patyon na to. O yun ko. Hala sige. Amaw ka na ang atong buhaton. Salamat kaayo, sir, nirito. Kung wa ka pa, agubot kaayo to. Di kami magkatugot si Daddy Tiburcio nga doon ay maghimog kagubot. Salamat kid kaayo nirito. Pero, bilib ko anang batan ang babae nga siya'y nakasakop na itong mga tikasan. Oo, abtiksan.
Balik ka? Unta na ko na yun eh. Naniid naman ko sa palibot ko. Daya sila. Kuhan, kining. Ako'y nabalakan ng imong gibuhat na. Nga naman eh. Blakan ko. Ano ko taon? Kung wa tatubuhata, dagha makaluluoy sa mong sugal. Huwag gidaganan. Kaya doon na may mga bunguton nga nakasod. Hurot to ilang kwarta rito. Kabantay siya ka? Kinahanglan nga abtik ang imong mga mata, noy. Uya. Masa man? Ha? Di ba tayo mauli? Ano na santa ka na? Kaya wala siguro, tuwa po yung mga bunguton dito. Ha? Sa? Hari. Oh, hari. 3,000, hari. Hari ba, hari? Sekali mo. Patay. Da, may 2,000, oh. Hari. 2,000. Wah, di ba? Dungag ba, hari? Usang 1,000. Kuhan, kining. Sugal ko. Daya sila. Sugal ko. Paabot lang, maniid sa tanoy. Okay. Oh, wala. Diwan sigol. Andong na. Oh, Ayun na. tabla pa. Duhang hari, usang pantay. Okay. Antong usap, antong. Oh, hari na. Sorry. Bira kasado. Okay, hari. Oh. 4,000, oh. 4,000. Oh, 4,000, hari. 4,000. 2,000 ka po, 2,000. Sugal. Okay, 10,000. Hari ba? 2,000. Okay, antog na. Sugal ka? Sugal ko. Sige. Uy, tabla. Duhay pa tayo sa kahari. Kanyo. Antog na. Oops, hari na. Sorry. Bira kasado. Mga. Sortias. Ay. Pildi ka na lagi. Ito na kahari, pito ka. Okay. Uy. Okay. Mga ay. Uy. Pintal gi ka no. Wala. 8,000. Lamban na ni. Hari ba? 3,000. Uy. Patay ko. 5,000. Hapin na 5,000. Hari ba? 500 lang. Oy, gamay. Uy, gamay. 5,000 day, 5,000. 500 lang. 4,500 na lang, 4,500. 4,500. Kasdan ko na. Pantay ko. Kaya klaro ni. Kilar ka, antog. Supla sa. Ay, gusto. Ay, pag-supla niya. Sabi na eh. Oy, supla swerte. Pero okay. Mao na yung swerte kaayo. Ay, Kayang usa di ka panalang, pulos hari. Di mo matay. Bati. buang gambayan naga. Ati kasi ni. Pulang taho. Tari ko na. Nagyo rito, pinaligo. O sari. Ngano ba nagkubot mo din ya? Ngano mo? Nakuha, niyo rito. Gisod na ibig. Bungutol. Sungayan. Anto nga ba panalang suspol usam na ka. Ang usa ka panalang hari na pulos. Tigil mamatay. Mauna nga daghan kayo ang pulos sa hari. Bilang ka anto nga wagin mamatay. Pero ang usa pirming hari, mauna ay kay pulos hari, ang usa ka panalang. Unsa? O nga nagkabantay kining mga babae. Uy. Ikaw na sad. Ako nyo rito. Buk ka ninyo. Pero ay lang pat ya. Kay ikaw ni Nicolas. Okay. Host ko na. Ikaw na. Hunong na. Ano ipod? Ha? Hoy, kamo. Ha? Di na ko gusto, ha? Nga makakita pa ko ninyo mga dagway. Pamahawa mo.
iuli ang mo pildi. Iuli ang mo pildi. Iuli ay ang kwarta. Sige na, iuli. Hoy, Atina. Unsa man gid ka? Unsa magyud ka? Murag ikaw mo'y nagdag samok. Ay, di man tingali ako. Wa man komanikas. Kinsa ug unsa man gid ka sa tinuod mong kinabuhi. Simple nga lumulupyo dinhi, Nyorito Federico. Ug sorry. Kay ugwa pa ko. Makalaluoy ang mga sugarol. Nga gisudlan og mga bunguton. Di ba? Sige, Nyorito. Noy Blackie, tananoy. O, daya tira. Nyo rito, adto na mi. Mamauli na mi. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Ron de Nacorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.